Ma'am, ako to nakaigit sa imong klase. Ayak pa siya kalingis ako eh. Diba? Malimtan pa na among first owner pero ang nakaigit, digid na yan malimtan. Hello guys, this video is intended para i-appreciate na ako or i-comment akong one of the best teachers sa elementary days. Almost 3 decades nang milabay usa dihang nakita mi atong miaging adlaw tungod kay nag-appeal siya bitambong sa among alumni homecoming. So kanang nataranta ko ba nga murag na appreciate nga murag gikulbaan nga ma'am. Nakita na ko si ma'am naka wheelchair na siya. Kani siya muna siya si Mrs. Ma'am Lumongo or Mrs. Lumongo. Siya akong advisor sa kuang grade 3 pa ko. Siya akong advisor. Ambot lang di ako siya malimtan tungod kay nagpanghitabo nga di pud gyud ako malimtan og di gyud malimtan sa akong classmate labi na si Christopher nga Inerio. Og dagan pa sila. During my high school days, murag na may hint no, na may hint kung unsa na siya kabutang. During my high school days kana akong experience sa elementary is magbalik-balik lang na og mahimon lang sort of kanang topic para kanang bullying ba or joke lang ba kana na bitaw. Maulaw pa ka pero abot ang panahon nga murag sakto na ka sa edad and makam up nga makakatawa na lang ka ba sa imong experience kay grabe di ginto malimtan. Hinuon di man siguro ko malimtan pud ni ma'am siguro kay di sa panginambog isa magpud siguro ko sa mga ga-compete gid mga estudyante sa una kay di man ko mosugot pagka dili mi makuan dili mi maabot sa top sections kay kung ang eskwelahan ang 75 ang ilang passing grade sa akong tatay mas grabe man. Kung magkuha mig 83 bagsak naman na sa iya ha. So di man minya pirmahan so manikamot gyud mi di mi kagradog 83. Kay kung dili na magilaka pa mi di gid na pirmahan sinanay lang daw na mo pirmahan ako kay like standard ang tatay. Munang sa musugot mig sa dili makapatong gid mi sa top section. So yan ang kita po sa mua. So sobra po na ako ka-competitive atong nga time. Maski ang lumba kasi una makaigit sa klase, nag-una pod ko. Bitaw. Ula siya kung una-unaon, pero come to think of it nga, wow, makanagag wow. Sa among klase no, ako raman ay nakaigit. O, di ba? Walay laing classmate na kaimos agto. Bitaw. O kasabot ato nga time, basta kay, nainagtur to siya kay, actually sa ato nga time sa una is maulaw ta og CR kay kung mag CR ta marag mabuli ta nalibang ana something nana. Knowing the fact nga ako apelyido is Nali. Munang may mo lang Nali may mo siyang joke pero kung bata pa ta marutang madutlan pero kung masakto sa edad ug natay saktong pamuot marag wala na lang siya. Pero kung atong balikan ang panahon nga milabay makanag ko la. Gusto ko mag-CR pero mahadlok mag-CR kaya ang CR mo sa mong likod sa mong room sa unang panahon is antipulo type. Ang antipulo type na siyang bangag lang tapos diretso mahulog. Kana bitaw pag mag-CR ka kay pag mahulog kay mo bitaw bulabulog niya. Kanang at the same time mahadlok mo mag-CR kay tungod sa akong kagamay na bata ko sa una tungod sa akong kagamay murag tibok lawas na ako ang mo-shoot sa antipulo. Kanang ana magahadlok ka malusot ana. So ako tong gigwanta na ako igagwanta. Hala din, magigig guys, kay lami na mga topic nilang ma'am. Di ba gusto magpagkansi biya, competitive biya kuno wise bulkit. Di ana tanaw gigog mayo, agwanta na ko kay dili ko pwede kanang ma-miss out ba ang sa kakuan, ang isa ka topic ana kayo jud ko, kayod jud ko. Nya kada diyang halaka. Murag nakuha naman. Murag nanay nanlili. Mapilit na ko mga murag ang imong duha ka aping sa imong lubot murag nagdikit na daw na. Nya sa una siyempre di pa mi mag-brief ko actually kay 4th year high school lang magyo nag-brief guys. Nya knowing atong sidbitan ng 4th year high school kamay actually 4th year high school na ako nag-brief tapos kanang brief namo kung kinsay na may event kung kinsay na mga activity kay usually kay ako kay damat player mo ko sa high school ako mangod pud kay something basta na sa pangimuon nila kore ako sa high school kung kinsa may magtuglayo siya may brief isa namang brief tapos lost read na siya tapos ipiton pag ginaang brief dire kanang anaon ba lubagon patawag para dibli kay hugka na pero ato na continue nga topic sa next na po nato nga topic ana kay mas grabe na siya nga topic no karbalik ta sa akong kuan katong nagklase mi kani karon kay mo competitive ta ko kanang kinsay mo tubag bla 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 mangutanos ma'am hanap mo ako ma'am kana
hala kay murag lagarot na mo gyud na guys. Naghilom na rin ko, naghilom. Hilom na ko na hilom. Karon sa man tinguli. Guys, wala pa giting uli. Ito kanang hayag-hayag pa dili pa gid sa alas 4 tong pagpalan sa una. Murag wala alas 4. Gilakaw na gyud galit nga, wala hilom-hilom ra gyud ko. Wala ko na paabot ka man ang klase kahit lang og lakaw. Tapos paglakaw na ko guys, ang short pan man kang blue, short pan nga blue, brief. Guys, di mi siya tantong basa day guys. Tikitaan gyud ako nahulog duha ka buok. Nahulog duha ka buok. Nalisod man sa kayo nga ako pang puniton. Ew. Kita na ko digambak na din ko sa kanang fence nga gamay. Tapos wako giagi sa gate, dito ko giagi sa likod sa eskwelahan sa kilid ay sa kilid. Tapos wako miagi kalsada, nagagi ko gilam sa Sunfloweran. Agi ko gilam sa Sunfloweran kay para maulam ko kag tudig to kay basig sundon pug langaw. Kay so na kay wala pa man ang mga release ko time, wala pa ni mga factory sa mga area, puros pa sa sagbutan. So dito ko nagagi tong suka ulaw na ako ba. Hilom-hilom gyud ko. Nya pagkaugma kay syempre murag ulaw ko sa itabo, ana kay nakakuan lagi. Pagkaugma eskwela gyapon ko, inagi ka bagagnaw no. Naghabili na kay ebidensya, gikuan pagid eskwela balik ugma. Kayon gyapon ko di ko mapildi gyapon. Eskwela ko pero ana lahi na kay mga tinanaw sa akong classmate. Kaya bitong mamansin ang uban pero ang uban mamansin pero dala na katawa ba. Hilom-hilom ra gyud ko. Ando na ako na siyang gikuan, ako na siyang gibalon-balon nga kanang experience sa high school ko. Nga to the way nga kabantay mo sa kanang akong isa sa akong mga vlog nga atong estudyante kunuhay ko nga nakaigit sa klase. Actually that is based on my true to life story. Di lang ko grade 5, it's grade 3 siya na itabo. O grabe gid siya, di na ko siya malimtan. Pero mas makasabot na noon ko sa feeling sa mga kanang mga ubang estudyante nga sakit lang tiyan nga dapat on every room nagis mga CR ug dapat ato po siyang klarohon ang tudlo ang mga estudyante nga kung kalibangon ang usa ka tawo that's normal and dapat ato ang mga CR nga atong nasa eskwelahan dapat ipagamit gyud ug dapat dili magrason gyud nga kanang di sa ipagamit kay usay ra ba na koy naibawan nga mga teachers nga dili ginapagamit ang room dili ginapagamit ang mga CR kay halok mahugawan. Pero ma-perfect ang purpose kung hindi siya ipagamit. Dapat ato siyang ipagamit sa mga estudyante. Ato lang sa tudluan kung unsay maayo nga pagpamaagi para magamit yun ang CR para wala sila dili na nila ma-experience ang kaulawon nga na-experience nako. Ana lang unta siya. So in a way, ang ako experience unta di na pud ma-experience sa uban nga mga bata. So yes, balik ta. Kato si Ma'am Lumunggo, she is 81 and di na kay siya kadungog so ako siyang gihung sa iya. Ma'am, nakinumdum pa ka sa ako, ma'am. Ako to si Kuan, si Nali. Tanaw siya, kanang nag-ana siya tanaw siya sa kuha. Pag isab niya tanaw sa kuha, ma'am, ako to nakaigit sa imong klase. Ayak pa siya kalingis ako. Di ba? Malimtan pa na among first owner pero nakaigit, digid na niya malimtan. So, ano siya? Wala, story time na niya ako Pero kuan lang gyud kani nga story ang ako lang gi-question gyud kay usom na sa una nga pag nay mga hugaw mamunit sa kanang mga sa mga sagbot kani mga hugaw ipalimpyo man sa mga teachers usually sa mga atong mga classmate di ba sa mga estudyante karon ako pangutana naglibog ko kinsa sa akong mga classmate ang nagpunit sa akong igit. May gabi Thank you so much for watching.